Laing nga lokal nga balita human ug hatod ang tulo ka mga nabilin nga printer para sa mga tunghaan sa lungsod sa Pamplona kini gibutyag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Matupad ni Konsyal Tolentino nga kuyog gyapon niya sa paghatod sila nga Sir Josel Ramirez, Crisanto Gret Jr. aron sa personal nga ipaabot sa tunghaan. Hinumduman nga unom ka printer ang gihatod sa miaging simana kagahapon adlaw gitiwas nila ang nahibilin nga printer na gidonar kini sa Tevis Care na pinagi sa paning kamot ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Paghuay lang gihatod sa Nabalabag Elementary School ang usa ka printer o gidawat kini sa head teacher nga si Fernando Manso. Kuyog usab ang magtutudlo o ang lain nakadawat usa ka printer sa San Isidoro Salma Memorial High School nga gidawat kini ni Wilmar Ejercito uban sa magtutudlo o ang katapusan sa Manalangse Elementary School nga gidawat usab kini ang usa ka printer ni head teacher Christopher Serna o uban ang magtutudlo aniya pamahayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Yes sir, nahuman na to og distribute ang 3 printers dito ta karong adlaw sa Nabalabag Elementary School. After that, dito ta sa Isidoro Salma Elementary School, High School, yes, High School. And then, lastly, we went to Malalangsi Elementary School. Muna ato ang gi-adto karong adlaw, sir. Kining mga Si Konsyal LV Montisa Tolentino eksklusibong hinabi sa taga Tikbalita. Gibutyag kagabong adlaw ni Pamplona Vice Mayor George Duran nga dako nga tabang ang gidunar nga printer para sa mga tunghaan sa lungsod Pamplona. Matod pa ni Vice Mayor George Duran nga usa siya nga mikuyog ning Konsyal LV Montisa Tolentino, Crisanto Gret Jr. o si Josel Ramirez sa paghatod sa mga printer nga gikan sa Teves family o kini nakita niya nga dakong kalipay ang mga magtutudlo ni ining printer nga ilang gitunol mismo. Kuusab nila pasalamat na nakadawat sila ato nya just the same ang ilan na pong nakuha nilang problema sa printer ang ink o ang paper na pod no ang bond paper. So mangita na pud ani og kapangayuan para nga makahatag ta nila basta ginagmay man lamang ink o kining bond paper. Sa akong tan-aw dako jud kay kini siya og kanang makatabang para sa mga teacher kay magaan-gaan man po ang ilang trabaho. Nya dili pud sila kaayo makakuha sa ilang bulsa kay di ba kay nanamay ning donate din in terms sa kuan kining ilang makautang sila bisan to makautang sila pero makagasto-gasto pag sila ginagmay para silang kaugalingon. Nya kana dako na sila kayo ng mahimo para sa ilang ekonomiya nga makasave sila kung kuan naa sila printer. Nya matagaan po nato og kining bond paper o ink. Pero sa amo na punta ng LB mangsulisit na pata basin na pod si insahan mo to si Congressman si Kiting sa Garbaria nga maningkamot po siya makahatag og kuan bond paper. So ingutan na akong assessment kung kay patok kay karong panahon na ang paghatag sa printer. Na Vice Mayor George Duran sa laing Lokal nga balita, bisan retirado na sa serbisyo isip opisyal sa pagkapulis apan padayon ang iyahang pagserbisyo sa katawan sa lungsod Pamplona. Si Eric Josel Ramirez naanda na niyang mo serbisyo sa katawan nga panahon nga anaa na siya sa serbisyo. Kung pa siya sa pagserbisyo sa pulis tungod kay ang iyahang ginikanan usaman ka magtutudlo o usapon ka kanhi pulis nga nahimo usab nga konsyal sa lungsod sa Pamplona. Tungod sa halapan nga pagserbisyo adunay programa si Konsyal LV Montisa Tolentino nabigit sa pagtabang sa mga kapos nga pamilya, ilabi na sa pag-ayuda sa pagpayo sa mga panimalay nga para usab komportable o dili na matuluan nga adunay insakto usab nga katulugan. Matod pa ni Ramirez nga atol sa feeding program ni Konsyal Tolentino adunay nakita nga nagpuyo nga luoy kayog sa kahimtang sulod sa ilang panimalay. Maong ila kining tabangan aron sa pag-abaga
ilabi na sa gastuhan sa pagpalit sa mga materyales o mahimong nga komportable ang gipuy-an nga kabus nga pamilya. Ani ang pamahayag ni Ramirez. Tinuod sir, una may hapon na tuntanan. Tinuod, kami og ang ako kauban si retired police officer si Santo Garet. Kami mo usas ni abag jud ni Ma'am LB kabahin sa pabahay kay din manggod ang among nakita katong mag-feeding mi din luoy kaayo din si Ma'am LB aduna bay humok nga kasing-kasing nga nitabang sa ingon ana nga indigent nga wala-wala gyud tawon. So Si retired police officer Josel Ramirez sa lungsod sa Pamplona. Balita, nagmalipayon ang taga-sitio Bungawin, Barangay Mamburao, lungsod sa Pamplona tungod sa nakadawat kini gahos nga gikan usab sa personal nga panudanan ni Representative Manuel Chiquiting Zagarbaria. Kagabong adlaw adunay hamubo nga programa kuyo kangamahan sa Segundo Distrito Congressman Zagarbaria o Konsehal LV Montisa Tolentino, Josel Ramirez Crisanto Garet o si former Vice Mayor Gadoy Ritis. Si Vice Mayor George Uran anausab og si Barangay Kapitan Tonton Bangko aron masaksi nga midawat ang magdusi ka household sa host nga gahin niini. Si kanhi Police Officer Crisanto Garet Jr. mibot nga dugay ng mihangyo sa katawhan nga matagan silag host para maabot ng ilahang tubig sa ilang panimalay. Bitaw sir, ganiya sir, nakadungog ko silang istorya murag gikumot po akong kasing-kasing ba kay ako mong ko mga silingan. Unya sa ilang giistorya nga sa gidugayon ng ilang anak nanganak na lang. So karon paghangyo namo ni Congressman Chiquiting Zagarbaria, so walay pagdumili iya dayang gihatod diri ang host. So karon naka dako kayong kalipay sa mga taga sitio Bungayen sakop sa Mamburao nga nakadawat sila sa maong host nga sa maabtikon po natong konsyal sa lungsod sa Pamplona, Konsyal LB Tolentino, og inabagan pod namo karon sir nakadawat gid sila sa host. So mayon ko nga sobra pas panghimol sir, napay Si panghinaw. retired police officer Crisanto Garet sa lungsod Pamplona.